Dahil nang lihig bazabas. Diyo pilaghang kamot ha. Hinog no? Morning guys, nadyong buntag. Asa magkapadong? Ato sa Mikado. Magun sa mangka dito. Palye. Og. Separate ni mo. Tahu guys, mazumbundag na tantanan guys. Mo to sa mig merkado kareje kay palit ni bliha. Kay magliha sila sa papagabril tos pikas. Kay arong mapintala na to. Ilamang lihaan na katong sikan coat. Na may mga grunted. Ang palit sa mig kareje. Paninin ko. Cinta sa kod, may 100. Woy, 100? Ilang to ka bukupat? 100. Adil ba? 20 pesos. Nice. May batang galagan. Wala. Nana 100. Ah, 80. Mangita may 100 ag sukod. 80 raman rin guys. Asa? Ethnic fried chicken. Pat. Ay, matay ito, be? Dutis dito? Sa tito to, ah. Fritos dito. Pahit ko sa fried. Pahit may kuhan. May kuhan para silang snap. Palit ako panday. So, ilain niya. No, sama imo. Kana imo? O kana kuno day. Balik 30 karida. Ay puhon ang palaman. Sunod man ay kumandir ya. Sunod man ay kamong kumandir gamay. Barig na. Ang tanaw ka. Tanaw ko na siya. Nawa Hupo-hupo na kita ng taon sa. Aglan taos paan. Naman. Eh, sa kaigog isang simod. Spanish per day. 20. 20 Spanish. Sa Miss pa. Ay, Titi Monkey. Mama, tatapi didit. Bilang tataklo, nakatago na kayo. Hoy, sana. Dana may pa-snack nila. Guys, samiday. Bye. Sana. Ali. Bye guys. Mga bata na dia magtapok. Wala sila yung mga klase, dahil sila magtapok dia. Kasi may kulata ka na magtuman. Si Butsuloy. Kinsa man naluto sa slula ganiha. Kailagan man magtuman, maligo sa dam, nga silarang duha mga bata sus Ginoo dato sa mga labanan, delikado ba dato guys, kailangan ba kaago. Nanapoy na nga disgrasya datos una. Unang hadlok ka jud. Kim di ka jud mo uban-uban ha. Di maglakaw dato Jackie ha. Narabay mamulot na to. Bakit na yung suko sa ilaw? Narabay sukoy na to sila. Ha? Amang hadlikon kay erong mulaag. Hadlikon sila na sukoy karon mang lakaw. Iha 100 tulo ka buok. Kanina baga-baga siya. Pero magdungag. Pura sa do pabitaw pud. Dali lang snack guys. Snack nila, ha? Dari ko nila guys. Wala. Sama ka napit magkuhan dyan. Liha. Kwarto? Kwarto. Magliha. Ano na? Ano na? Paki mo kanat. Kot-kot na mas kanat. Daris pa pag-baril magliha guys. Daris kwarto. Pero kung mapintala na ni. Pagkuag kung kuanan. Tan pag-abutan na na. Hansahin ka na. Yan lang guys. Liha. Ano mga baga-baga ba? Ang grugunitod, may lihaan. Umbati pa din. Okay.
Lihaan pa ni. Ay mo lang inuan. Paniran pa ni. Oh. Sama na yung pintalan. Yes. Pamiran pa na isang portahan kaya pintalan mo puli na mga siya. Mahal mapintalan ni. Kahon. Yan na din magliha. Ha? Oh. Matilong. Kaya igo na lang lihat na Gab. Sikan kuta na. Dari. Bakit na. Ha? Suway ko na ko guan Gab. Liha. Ha? Hamay liha? Sa may ang lihaan ka ng mga baga-baga. Lihaan na si Jagos karong may nipis. Ha? Hamis na malay dari. Ay, may lihaan dari. Mga nahamis na. Ang bato doon. Ngano ni hilakman? Kay ako an kay katong supas nagkaon si Kisa. Mangayo man siya. Wa day taga eh. Nubog siya sa duta. Noon Japan. Basta abi kong injong giaway. Asa naman mo pa daw? Ato ba? Hay eto bay. Di mang lakaw ha. Nagpasipot kayo. Wala po si pusira mo na ayaw mo pang lakaw tong dam ha. Nira kimi ha. Ale. Sikan coat, nindot na masikan coatan. Dari human na nagsikan coat dani. Kanan. Na. Ay ma. Tata na ka makuha po kus snack nila. Kokos snack nila. Oh. Anong mga budik-budik sa palit-liit na men tao ni. Anong mga purma. Uy, yun ang palit-liit na sila hidaanan. Kapag isa, ipalikod sila. Nagipaliit. Nagipaliit sa ilahang higdaanan. Aso-aso man may ganihan guys. Nanay lang snack guys. May pan. Kim-kim may pili na Spanish bread. Atad sa ako nilang snack guys. Gulag tubig nga, bugnaw. Huwag pan nga, init-init. Spanish bread. Sige, panag-um na kaso, di man mubundak ag uwan. Uy, lamin tang mubundak ag uwan. Kaya arong kuan. Huwag may klasik yan? Yung mga sila klasik. Tingisa ka mo. Sila klasik mga kabataan. Gasa pa rin. Gasa mo. Ha? Pa, silagi panguan. Panag, madun pag mubunda kag uwan. Kaya ngulis man nagkalibutan. Ngulis ang magkalibutan. Madun ta, mubunda kag uwan. Kaya nga, daot na gamong mga kapanaman. Kapagos ka dito. Sa init. Ha? Babaw. Babaw na naman. Wala rin na sa pag-aberpoan. Bangan. Kasilong ang mga kanding guys. Kaya grabing inita. Uudog mga kanding guys. Sa naman taon ng sabsabon. Nga ladya naman taon daling mga sagbot. Dali nga rin, dali. Nge. Ayan, kasilong. Kaya grabing inita. Nadudari ka na ikalundungan. Nadudari ka na sila kasilungan. Hanggang nati. Uwi naman. Nara kami. Dulaag na tong init mi ha. Diyan tatagad, hanapan mong tandaan. Grabe init, ang tabang. Naglaki, parang laki sa ubos. So, ang paitag. Mangkuandari, wala naman yung tao eh. Sagbot nga, buhi. Muna magladya naman tanan.
Laja na tanan nagsagbot. Laja, uy. Sus, Ginoo ko. Nga nigdaigan, siga man eh. Tulad to sila, karo malandungan. Nagkari pedar siya, karo malandungan re. Hira ka. Ngaw. Siguro nang isda diha, nas ubos. Diha tanawin ko no. Huwag na dyan ng isda. Nga ladya naman tao nagmasagbot, uy. Asa naman tao ni mga mabuhiin na ang lungwa dyan. Nara ka. Silong na to. May Jun ga. Ano na, Jun? Ngisda ka, Jun? Ha? Oh. Ang kagray na magtubig. Napa ba kay bunga datong bayabas? May ngariin sana guys. Mamaya basa ko karijit. Tingnan, tapos papagabri na langan ko. Sa una, grabe ning hinluan ni sa paa. Hanimida ni magsamsahom, ingarong panahon na. Karon wa na, hugawa. Hugaw na, kaadyo. Mga sagbot, ginoo ko ang luudan na tawag sagbot dali sa amo. Mura naman taong nigi. Dabdaban, harang naman taong brown na. Mga matay naman eh. Hindi na, bay bunga dari bayabas na magtinamanan. Wala. Ajud. Na guys, uy, day hinog. Wala. Day hinog di ah. Kapag jag hinog, ang mga anay, mamaya basay. Na guys, pagad sa kong tulo ka buok. Sige na pa. Ay, hala, di apod. Na guys, di gagmatoy. Mahinog na siya. Ang ilhan. Laoy. Ay, kapagad nagbazabas guys. Person. Yung lilipat tapos na pa. Wala buti. Mura buti ni. Wala naman. Wala bunga. Then ako ikuha guys. Kung bayabas. Kadung singet basta kay bayabas. Yeah. Hatag na kim-kim ring dake. Kung bayabas lagi. Ligo-ligog singet oy, ngarong ulas sang maglakaw-lakaw. Kinahanglan man pud tandaan na tagatang mga buhion kasi bako sa nang gangking na daring lajo. Hinog naman sila tanan. Ligo singet. Nga. Pabili. Taon na ka bayabas sa amo. Kaya ang mga bata ka maghimog mga bata maghimog kuti kay ilang pamutlon. Kay ilang mga himong kuti ang mapunuan. Tagsan lamang. Tamis. Minsan yung bayabas ng Bisaya kay tamis. Ngayon nga nabitaw. Hanas kalibunan ni makitaan tamis. Muli na kong guys, magdigamo pag upan ni Udto. Dahil nang lihig bazabas. So, pilaghang kamot ha. Hinog no? Mana, dari liha. Naman puti, may kamot. Managliha dari guys. Managliha sa kapagabril dari. Dara man lagi dia guys ha. Agasan kita na. Aw. Makainday ring daki. Gagmay man. Hindi ko pag nagbayabas na. Bisa lagi mungkin pagkang gitu bau. Nga baka kim-kim katabuan. Looy. Ito guys. Wait na. Bah. Ngut pa din. Tamis. Tamis no. Pagkakang. Enggak. Kadagka ako ang Julin. Ano naman eh. Marag Julin kadagka ah.
bayabas. Ito na ko snack nila guys. Lang ko anan og Nesty. Nesty iced tea. Nesty iced tea. Mo ko ano primer na siguro sila. Nag-primer na tingali. Snack na mo. Snack na. Lepas. Okay. Apa? Gab. Mati dong. Mati dong. Ang dong. Lihat ke bro. Hari dia butangan nag tintan. Ay pahira na tintan. Manay color of white. Of white na color. Ano ka sige? Isa pa. Habis na. Galing mo guys nga na yung mga nilihaan kaya nga na mga tagak-tagak mo puro boss. Puro boss. Manadosikan ko. Liha uno na laman. Ang dari pintala nag off-white. Mayan yan sa color. Ya, parang dari. Snack na. Kaya pads? Snack na kay Rung. Yusan? Oh. Bugnawan. Ang sarap ng kaputi-puti naman. Marunong ka na murbos. Pag shades. Kasi. Nagyan, may makuanan og kuan nang imong kuan. Mata. Snack na sila. Kapag snack na mo, na may mga power. Kolora nag karton nila sa kuya. Color of white. Ang puti adaris koan. Sala. Ang puti akazog ko ano, chicken coat. Maigo pa ning kuan yes kani maigo pa ning skim coat tatos gawas kani. Na, snack na mo. Ako man ka klaseng pan, pig pie o Spanish bread. Spanish. Da kari sa pig pie. Nauudyo na anja. Ano na, ba't nga kamungkay? Pahit na kado. Harvest na sa garbis ng taong. Ba't nga kamunggay? Ito ha. Tapampay dahon-dahon na ito sa kamunggay. Yan na. Doon isang hapon. Para pa ni hapon. Mula kamunggay ito ha. Guwang naman direct tundan gab. Guwang nagtundan ha. Pwede na ako ano. Putlon. Kung magguwag madyo mangliki man na. Tiyo no. Kitiyo no. Dis makagikan. Tiguang na niro akalo. Po na ni katuig. Kasi kinkin mo 11 years na mas kinkin. Po na ni katuig no. Tiyo. Makalaglag tiyo. Ha? Makalaglag. Liha na ah. Asa mo kasabi kay abog be. Mga nagliha. Pagkuan pa, pagkuan si mong ilong. Pagkuan si mong ilong, karang aboga. Ha? Aboga. Alala, mas ibabaw. Kim. Liya. Harap batang badzi. Na naman sa kauban, na sa kadua. Ha? Asa man mo? Ito mo na lang, na mananap. Mami, tama ba? Ha? Mami,
Hay tanam. Pagtanaw danahan jag nay mananap. Dek, tayo dek. Aw. Tanam ko no sila. Tanam ko no sila golden berry. Dapat magbuhi nga. Ila man tong kinuan dari inaksi. Matambekar bas golden berry ang kim-kim buyag. Matang benek mulami na ning mga tao nga.